Oy, pre! Isa ka lang kanyaw. Basta ka, pre! Wapo lang ka nun, pre. Ah, siyempre. Si Tito, yan yung mga interest ka. Hindi nga, so far, pre. Itong last 4 years ago, itong kita. Si Sipisi, ba ito kita? Lagi ka, mantay ko Oo. sa mo. Hindi ka makayana ka, hindi ka makayana ka, gwapo. Ah, siyempre. Hindi ko magsaba, pre. Ako na yung Tito. Bantay lang ikaw ka, pre. Kung hindi ka magsama-sama sa ako, pre. Ay, sagato siya ng mga gwapo, eh. Ay, ano yung aura ka ron, eh. Lah, naglabay si Tunix. Diyan yun siya gapagwapo, oh. Mag-close. Kuan, last ko na mo sir sa size. Ah, size. Then mag-open. Mga 10 AM. Ah, okay. So, open po ang Sunday. Open mo. Oo. Ah, okay, maayo. Hindi din siya gapagwapo. Tantog na dahil dili ka magsaba ang buang, ay. Tanang ka. Good evening, ma'am. Ma'am, kadugtong ka to last week nga nay lalaki nagpagwapo dinhi, ma'am. Usa gi-avail niya to, ma'am. Last week lang gid, ma'am. Kuan, tong promo nga carbon laser. Ah, carbon laser. Ma'am, pili na ako tum-avail, ma'am. Kaya nakita mo na ko, ma'am, nga wapo gid ma'am. Mao siguro na yung sekreto, ma'am, ng ano, hamising now, ma'am, ning giputi kay siya ayo, ma'am, na. Yes sir, gato siya sir. Ang carbon laser is maka-stimulate siya sa scars ug makalighten po siya sa skin. Ah, mao nitong bata atong buang ato nagpakuha to. Mo di ana nga konday treatment. Ah, sige, ma'am. Gabil niyo mo siya karon sir? Yes, ma'am. I-avail na ako, ma'am. Times 2. Hoy, pre! Tama na ka din niya. Ah, ano ba ito? Hey, pre! Di ba kagasaba sa imong sekreto nga? Alam, pre. Ato-ato ka ni, pre. Sa priya, dili ta magsaba na nata diri sa Cagayan Beauty Lands, ha? Sige, pre. Dili ta magsaba nga mo niya itong sekreto, ah. Ang sikreto sa mga gwapo-gwapa sa Cagayan, di o ang Cagayan Beauty lang.